Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta. Muadto ta sa Sawata Central kay ila kong gitawagan kay gikinahanglan nila ang akong serbisyo tungod kay maghimo kami og studio para sa activities sa World Teachers Day. Makita ninyo ug ma-appreciate ninyo ang kagwapa sa maestra o kagwapo sa mga maestro. Maong sabay ta, malagaw ta. Tara, magtorta. Mga Dods, karon mularga na kita paadto sa Sawata kay mutabang ta didto sa pag-prepare sa ilang or sa atong studio. Mauni ako ang gianan pauli gikan sa eskwelahan. So ing ani kagamay ang dalan wanuang. Ay, thank you Lord na nata sa concrete nga dalan. Pero diri dapit nga side, diri 50 ka ilawom. So one way diri na asay kinahanglan magbantay ka kay basig mahulog ka diri. Dira mauni diri ang hospital sa San Isidro na pwede na diri mga anak, pwede na ta magpa-admit diri na ta sa may kanto sa corner Linaw, Barangay Linaw and Sawata. Pawala ta para sa sentro and diri ang balay sa ako ang amiga kaayo si Ma'am Ging Rebecca Palarca. Going left ta para diri na ta sa sentro sa Sawata. Mao ni ginatawag nga Sawata kay sa unang panahon daghan daw diri og sawa ug ata ang nagpuyo dinhing dapita. Pero una ta mo adto sa eskwelahan, hapit sa ta diri kay Ma'am Arlene. Diri ta kay Ma'am Arlene. Uy, naay durian. Pila yung durian? Tag 60 ang kilo. Unsa nga durian klase? Asa ang kob? Tag 60 po ang kob. Kob. Kani ako o kob ni kanang duha ko. Sige. Darabayad 174 para sa durian. Dito ayo. Hello Grace. Dari sa Grace. Mo ni si Grace. Sigatiman na mo tikakaon sa una. Gas kaya isa kasako. Order ni Ma'am Arlene. Nakahalin ko og bugas ni Ma'am Arlene. Napalitan ko. Kinsay gusto mo palit? Alsa atong Twitter ani. Bye. Shout out kay Ma'am Arlene. Shout out Ma'am Arlene na tulog. Okay, shout out kinsa imong i-shout out dira. Wala Nasa Sawata Central Elementary School. Colorful na sa Sawata. No, diri ko 5 years nga nagtudlo sa Central Sawata. Isuroy itorta mo diri kay diri may maghimo og studio. Naunay sila yung mga different colors nga naa sa ilahang wall. Abot na ta diri sa Sawata Central. Baba na ko. Sulod to sa gate. Ug naan ang mga maestra. Oy, dara sila. Uy, daghan. Hello everyone. Diri daan mo. Hello. Hello. Ay, insa man. Hello. Magunsa naman ko. Para makabalik ko dayon. Magkuha ko answer. Magkuha mo sa dekor. Balik diri ka mag-dekor. Asa da pizza? Tapos. Hoy! Ansa sa kapalo mo ko ha? Giprank ko. Ikaw frank ha yung kung giprank. Mga star. Hello ma'am. Shout out na si Onel. Onel. Dara imong palangga. Hi. Okay. Si Ma'am Lani. So si kauban ako diri sa Central sa una. Tawagan na ko ang mga parinti sa Kipanili. Parinti natin si. Parinti na ko sa Kipanili. Hello. Kano nanawagan ka nawala ka? Ngayon uli na itong panting mo. Wow. Malaya na layat-yat ako. Palihog lang sa Vegan Burgers. Mga candidate ni diri sa mission. Yes, si Sir Jory, mo ni ang how diri si Ma'am Liza, mo ni ang most guwapa. Parang artista.
Kisag asa ni how. How mo TikTok, how mo tiyod. Shout out dira kay Lablang. Ay, shout out po bana. Nadugay na kasi mingaw. Mao ni among adas diri. Hi Ma'am Jillian. Hello. Why shout out ma'am? Kani ang himong model ni ma'am sa iyahang room sa pag-distribute o pag-retrieve sa module. Ma'am Jovelyn Ledres. Hello mga dudes, mauna kini ang office sa Sawata Central. Okay, diri ko sa una for 5 years. Dila ilahang SBM Corner. SBM Bay. Dira office ni our table sa principal nga gwapo si Dr. Christopher Gonzalez. And naroon diri sa office ang akong amiga, akong buotan nga si Mama Aida. Hello, Ma'am. Ma'am, asa ka, Ma'am? Karon mular gami mo ato sa aming kapalong mukuha sa mga pang-decor sa studio. Kauban ang kining mga guwapo. Sir Jen and si Rojard. Okay, mga guwapo sila. Sana all. Pakapin. Mahulog. Sige lang, World Teachers Day bitaw. Sige. Bye-bye. Sige, ito na Mia. Hello mga dudes, diri pa mi sa kapalong nagkuha og mga gamit, naglukdo si Sir Rojard sa mga gamit para sa pag-decor sa studio. Dara, abangan ta kasi nahayo ka, balaka. Diri ta maghakot ta diri sa balay ni Sir Jen. Binasbas, hello sir. Ayo, wow, itor na to ning balay ni Sir Jen. Daan. So dara, maghakot ta diri. Lami ilang durian. No. Gamay tunok. Hala. Uy, hinog na oh. Hinog na. Awa, di ba? Oo. Nakaunan dyan ni sir. Gani. Sir. Makaguba og naong. Baka muscles. Apa? Nadiri na side. Ina. Taban mi ha, dayong ni ani ang among Prince Charming sa San Isidro. Subi. Ay sir, sige na sir. Hello mga dudes, dara pagkadaghan sa among gipangkarga para sa atong studio. Ikot niya sir. Rojard Guti. Magkaikutan eh. Nagtrabaho ni siya sa una sa SM, tingikot og baboy. Humanamig pangarga balik na misa sa Wata Central. Gipaningot ang amo ang Prince Charming. Pagkahamis o pamanit. Di mo klaro. Sana all. Gilargan eh, balik na mig sa Wata. Magpakasal daw ko, pilay budget. Mag-base na sa edad. Mag-base na sa edad. Sa edad. Una sa atong sweldo. Edad. Sige ha? Sweldo ang net 5K. 5K? Dumaga ito kuhan. Net basihan ha, net basihan. Net jud net. Sige okay lang, kay pangayuan tanaw kuhan. Tanang statement of account. Sa mga bangko na. Edad. Sa edad. Sa edad. Based sa edad. Ang edad atong dungagan og kuhan upat ka zero. Upat ka zero. Wala, 1,000 na siya. Sige na, sige. Pila man. Kuan, 20. 20? 20 years ago. 20 years ago. 20 years ago. Agay. 20 years ago. Wala ni plus 20. 40. 40 na gyud. Dili na kayo na. 40 na gyud, 40 na gyud. Ay. Awa. Di ba murag tala ingon? Tell mo. Abot na mi
sa Sawata Central from Kapalong. Sir J, sige, tarungan na, badbad. Tonon. Yehe, hako tonon. Sir Jen, Abot mauni kami, ang safe and mag-decor. Yes. Okay, karon gina-prepare na ni Sir Jen ang atong studio. Yehe, karon nag-start na ang atong mga TWG. Yay! Sa atong World Teachers Day celebration. Ma'am Susit, Ma'am Maricho, Ma'am Glyzel, og ang atong focal person, si Sir Jen Laban. Hello mga dudes, karon suruyon ta ang studio sa San Isidro sa Sawata Central. Kay karon awarding na para sa World Teachers Day. Kay naay contest nga TikTok, na ay bayaning guro, and na ay ginatawag nga mga mobile photography. So, asuruyon ta ang studio. Meanwhile, so mga dudong, karon excited ko sa studio. Isa na ang nawon sa atong studio karon ha, sa World Teachers Day. Hello! Hello, muna ni ang studio. Sir Ian. Muna ni ang studio. Ang atong host, oh. Sir Dexter and si Ma'am Lujen. Wow, Sir Jen, ako ano? Ang bayaning guro. Apil. Congrats. Ikaw First, nakadaog ang bayaning guro. Nakapil sa photography. Mulosped. Oh, di ay. First, pero siya ang first sa Siya bayan. sa bayaning guro. Ang kuna na yung komparente ko. Siyempre, parintig dito Ano siya. ko kay isa ko unsa no? Okay, kay Ma'am Kuan. Kagalang-galang na guro sa Sir, San congrats. Isidro. Yeah. Congrats, Kinsa Sir. ko unsa Jess? Kay Ma'am Pila ka buong Piteri. maestra sa tip. Salamat, Sir Jen. Okay. Salamat, Sir Jen. Focal person sa Yes. World Teachers Day. Arangkada sa Isidro. Yes. Taban sa May na busy ang TWG. Kaki. Garang behind the scene. Sa iyong partner, kumusta ka naman? Magandang hapon din sa iyo, partner. At ito ako mabuting partner. At sobrang excited dahil marami tayong pamimigay ng mga papremyo sa ating mga dakilang guro. Kaya, manatilihin nakatutok sa ating live. Kaya mag-like, mag-share, at mag-comment sa poster ng ating mga sponsors na posted sa Facebook page ng San Isidro District. Mo ni ga-edit Sir Ian. Sir Ian. Kikikapoy ang mga TWG. O nanayaw. Woo! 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 Hey! Go Dex! Ma'am, congratulations! Ma'am, ikaw man ang host ka nun ba? Ikaw ang dali lang. Sige na. O, unsay feeling nimo nga host ka karon sa World Teachers Day celebration? Sige, sir. Ating sir. Unsay? Kabalo ka, sir, kapoy siya, pero Tapos, kuan lang. Worth it po nakakapoy. yes, syempre. Dagang kaayog cake. Nabayran niyo ang kuan. Dagang kag cake, tulong ka buko. Nabayran tong cake? Wala. Sponsor to tanan. Ah, sponsor. Oh, worth it, worth it. Worth Basi it. dugyot ra. Ito, thank you so much. Happy World Teachers Day. Dara ang kuan focal person sa World Teachers Day si Sir Jan Binasba, sir. Maulo mo tala sir. Oh, sa imong preparation, sir, unsa man imong mga challenges ninyo na ano po? Isa sa challenges namo kay wala mi sakyanan so Oo. nanawag mig request kay Kinsa? sa kani nga tagihan ning vlog nato karon. Salamat kay Sir Lockdown. Jesse kay Oo. sa kuan emergency nga kuan sakyanan. Yes, welcome always, sir. Yes. Oh Lord, na ilahang pathway. Diri, gikoloran, bidabe. Oh, ing-ana naka-colorful kung dirita sa baba. And sa Pikas building nga bag, oh, nadito na ang mga regular nga mga students. Kita ra ang new building with, kung makita ninyo na anay mga color, mga murag kuan, murag Rubik's Cube ang ilahang design. Wow! Kanindot na gyud diri sa Central. Maoy host sa World Teachers Day. Para si Sir, si Dr. Christopher Gonzales. Sir, mayong hapon, sir. Unsay
motivation nimo sir nga pagpagwapo sa Central School sa Sawata? Good afternoon, Sir Jess. Unang-una, ang nasa isip ko is yung tagline ng DepEd na handang paaralan, handa para sa pasukan. Ito yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon na kahit nasa pandemya o walang bata, nag-modular at naka-blended yung learning modalities na meron kami ina-apply sa school. Ginawa din namin yung preparation sa school para maging motivated yung mga bata o handa yung school pagdating ng pasukan. Yes. Kung paano namin ito ginawa, ito ay tulong mula sa mga parent, mga barangay officials, municipal officials. Ito ay tulong-tulong, lalo na yung mga teachers natin. Kasi yung mga teachers inspired sila, lahat naman ang naging bahagi nito ay inspired na gagawin ito dahil itong plano na ito ay para din sa mga bata. Ginawa namin to na maging colorful para sa mga bata kasi yung bata mahilig sa iba't ibang kulay o para bang makapamotivate sa ilaha nga moadto sa eskwelahan kay nindot na ilahang eskwelahan. Tinood sir. Yun lang po, sir. Okay, thank you sir. Sir, kanang shout Out para sa taga-barangay Sawata na naging bahagi ng aming tagumpay. Nakilala kami sa division at saka sa region. Hindi namin yung magagawa kung kami lang. Teacher, ako hindi naman ito credit para sa akin. Credit ito sa mga taong naniniwala sa akin na kaya namin ito. Yes! Tama sir. Thank you very much. Mabuhay! Si Dr. Christopher Gonzalez. Thank you sir. Dagan kaayong salamat Lord sa akong paglagaw sa Sawata Hernando Central Elementary School. Akong nakita nga ang eskwelahan very colorful. Kini tungod sa pagpaningkamot sa gwapo nga prinsipal, maestro ug mga maestra nga beautiful. Dugang pa ang pagbugna sa studio para sa World Teachers Day mga people. Aron inyong makita ang pagselebral ug kini mamahimong meaningful. Okay, shout out sa among Public Schools District Supervisor, Dr. Ana N. Redaniel. Ma'am, thank you for supporting my vlog. Thank you. Okay, shout out ko sa akong mga supporters diha kay Patrolman Gerald Intua, Patrolman Edsel Ragasa, Patrolman Andot Tadian, kay sila daw ang mag-sponsor sa akong paglaag sa Boracay Pohon. Sige, pag-ayo-ayo mo dira. And sa KBS, sa Kipalili Boys, hello sa inyong pag-share sa ako ang videos. Kay Mark Gales sa Manila, thank you for supporting my videos, my channel, Mark. And to Bunbun Rodney Biboso, Judith Horas Losina, and Ninin Sonit, salamat sa inyong pag-share sa ako ang videos. And to Marvin Alisna, God bless sa inyong tanan. And shout out diha sa kay Inday Angelia sa New Luon. Salamat dahil sa pagpalit sa imong humay ug sa tanan diha sa tindahan sila Joy Villapanya sa inyo diha tanan. Salamat sa inyong pag-support, pagtanaw sa akong mga videos. Padayon lang sa pagsuporta. Thank you very much and God bless. Hantod sa sunod nako nga paglagaw, ubani ako, sabay ta magtorta. Sa pagkakaroon, bye-bye!